Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanino. Kaigsuon aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, agaka og panalipdi ang imong katawhan ug ihatag kanamo ang walay huno nga pagtahod sa imong ngalan ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Napulog-walo ang panuigo ni Joaquin sa paghari niya sa Huda, ug naghari siya sa Jerusalem, sulod lamang sa 3 ka buwan. Sa ni Hosta, kung si ni Hosta, mao'y iyang inahan, anak ni Elnatan nga taga Jerusalem. Dautan usab ang iyang kinabuhi at tubangan sa Ginoo, sama sa iyang katigulangan. Ni atong panahona, misulong sa Jerusalem ang kasundaluhan ni Nabucodonosor, hari sa Babylonia, ug gilibutan nila ang syudad. Si Hari Nabucodonosor miadto sa syudad ug miampo si Joaquin kaniya. Ingon man ang iyang inahan ug mga opisyal sa kasundaluhan, lakip ang mga prinsipe ug ang mga opisyal sa palasyo. Gibihag siya sa hari sa Babylonia sa 8 tuig sa iyang paghari, ug gidala usab ang tanang bahandi sa templo sa Ginoo ug sa palasyo sa hari. Gipamuak ang tanang galamiton nga bulawan sa templo nga hinimo ni Salomon, hari sa Israel. Nahitabo kini sumala gayud sa gipasidaan sa Ginoo. Gibihag niya ang tanang mulupyo sa Jerusalem, lakip ang mga prinsipe ug ang mga isog ug bantugang mga tao. Napulo kalibo silang tanan, lakip ang mga taong batid sa paghimo sa nagkalain-laing butang ug ang mga platero. Ang mga kabusra maoy gibilin. Gibihag ni Nabucodonosor si Joaquin ngadto sa Babylonia. Ingon man ang inahan sa hari ug ang iyang mga asawa ug ang mga opisyal ug ang mga kadagkuan sa nasod. Gibihag usab niya ang 7,000 ka maisog nga mga tao ug 1,000 ka tao nga batid sa pagpanggama sa nagkalain-laing butang ug mga platero. Silang tanan angay mahimong sundalo. Ang uyuan ni Joaquin nga si Matanias maoy gihimong hari ni Nabucodonosor ug giilisan ang iyang ngalan ug Sidikias. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
luwasa kami. O Diyos, ang mga nasod miabot ngadto sa imong kabilin. Ilang gipasipadan ang imong balaang templo, ilang gigun ug ang Jerusalem. Ilang gipanghatag ang mga patayng lawas sa imong mga sulugoon, ingukalan unsa kalanggaman sa langit. Ang unod sa imong buotang mga sulugoon ngadto sa mga mananap sa yuta. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwasa kami. Ibuo nila ang dugo daw tubig libot sa Jerusalem, ug walay usang nga maglubong kanila. Nahimo kaming talamayon sa among mga silingan, hiyam-iran ug ibugal-bugalan sa naglibot kanamo. O Ginoo, hangtod kanusa, mapungot ka ba kanamo hangtod sa kahangturan? Mudila ba ang imong kasilag ingo kalayo? Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwasa kami. Ayaw hinumdumi, patok ka namo ang mga kalapasan sa nangaging panahon. O abot unta ka namo ang imong kaluoy sa walay langan, kay nabandod kami sa kahilatman. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwasa kami. Nabangi kami, O Diyos, sa ang among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami, pasaylua ang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwasa kami. Tanang Ginoo, nagadaig sa Ginoo, pag-ila sa ilang magmumugan, nagasangyaw sa iyang alawong nga kinaadman. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ana usab kani. Tinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa kingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang muingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, ug pinaagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa, ug naghimo kami daghang mga milagro? Apan ako muingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mga makasasala. Busa, ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini, may sama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato.
Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba, ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso ni adtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba, ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso ni adtong balaya, natumba kini ug nagunob. Sa pagkahuman ni Jesus og sulti niining mga butanga, ang mga tawo natingala sa iyang pagtulunan, kay giubanan man og gahom ang iyang pagtudlo ug dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Walang gabi ka natong tanan. Niining pagtulunan nga pahayag sa atong Ginoong Hesus pinaagi sa usa ka paglarawan. Aduna kini gitawag og common denominator. Ang mga nakabati sa pulong sa Dios. Wala diri hisguti ang wala makabati. In other words, ang tanan nga mga nakabati qualified. Apan adunay usa ka requirement nga dili lamang paigo ang pagpamati, dili lamang paigo ang pagpaminaw o pagpatalinghog, kay ang mas labing importante mao ang pagbutang sa buhat sa unsay nabatian, sa unsay nadunggan. Sa lakton nga pagasulti, mausab kini ang pattern o ang kamatuoran sa pulong nga nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Ang pulong sa Ginoo wala lamang gisulti bisan tuod kon kini gamhanan adunay daghang gahom. Apan ang pulong mismo nahimong tao. Ug sa iyang pagpakatao mo kini ang modelo sa pagbuhat sa unsay mensahe nga atong nadawat. Apan lagi dili sayon ang pagbuhat sa mensahe. Sayon ang pagpaminaw. Pero sa karon nga panahon na okay ra man na makahinumdom ko sa usa ka foreigner nga niingon siya, sa Cebuano nga pinulungan kanang paminaw delikado kay na. Kay daghan ubay-ubay sa atong pinulungan nga Cebuano, mag-end gani og aw, mawala ra like limaw, mahanaw, no? So alingaw-ngaw. Niingon siya nga igo okay na siya nga maminaw, pero posible ana nga palapson ras pikas dalunggan. Muna nga kinahanglan gayud nga atong pamation diri mismo ipatighog sa kasing-kasing. Kay dinhi sa kasing-kasing magdagikan ang mga maayong tinguha aron ang atong nadungog, ang atong nabati ibutang nato sa buhat, sa lihok ug sa buhat. Apan dili kini sayon. Mao na nga mangayo kitag panabang sa Ginoo nga hatagan kita sa kusog ug kadasig nga atong ibutang sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon ang maong dakong hagit nga ang paghigugma sa Dios dili makompleto kun dili kini ikapadayag, ikapahayag, ikapasinati sa atong mga kaigsuonan ilabi na sa mga nagkinahanglan. Amen. Mga igsuon, ang makanunayong paghupot sa Ebanghelyo nag-aghat kanato sa pagtukod sa atong espirituhanong puloy-anan diha sa kabubuton sa Dios ug sa pagtuman niini. Busa, mudangop kita karon ngadto sa Amahan diha sa atong pag-ingon, Amahan, liguna kami diha sa imong pulong. Amahan, liguna kami diha sa imong pulong, nga ang mga nangulo sa simbahan, ug ang mga sakop niini magpuyo sa diwa sa Ebanghelyo, ug sa kanunay mangita sa kabubuton sa Dios diha sa matinud-anon ug sa mapabusanong pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo.
Amahan, liguna kami diha sa imong pulong. Nga ang mga managtiayon makakaplag og kalipay diha sa ilang pag-unong sa usag-usa ug diha sa maayong panig-ingnan nga ilang gihatag ngadto sa ilang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami diha sa imong pulong. Nga ang mga kabatanunan nga nagtubo diha sa mabalhinon ug makalibog nga kalibutan, makakaplag og kahulugan sa ilang kinabuhi, ingon nga matabangan sila pagbuntog sa mga kapakyasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami diha sa imong pulong. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-antos sa mga balatian, makasinati sa mahigugmaong kaayo, sa makapahupay nga presensya ug sa makaalim nga kalinaw sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami diha sa imong pulong. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami diha sa imong pulong. Nga ang pahulayng dayon ug ang kahayag nga walay pagkapalong, mudangat ngadto kanila nga nag-una kanato gikan niining kinabuhia. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami diha sa imong pulong. Ginoong Dios, ipatik ang imong mga pulong ug mga kasuguan dinhi sa among mga kasing-kasing, ug dad-a kami ngadto sa mga dalan sa gugma ug sa kadait. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. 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 Daigon ka, Ginoo, Diyos sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Tuyog ang katawan, amo ka nga pasilunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Gasa mo, halad ko, kalinaw mo, kalipay ko, tulong mo, sundon ko, ipakita ko. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayog paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. O gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos ka Ginoo, Diyos
sa Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Muhatag kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nananaw, si Kristo bumalikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Inaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Dihatag na kanimo magagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Sa sugo sa atong manunubos ug inumol diha sa balaang pagtulunan, mangahas kita sa pag-ingon, Amahan namo nga anaa sa mga langit, balaan ang imong ngalan. Muabot ang imong gingharian. Patuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among kalapasan. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakalapas kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona.
Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among manunubos si Jesus ang Kristo. Kay imo man ang gingharian, ang gahum ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ana usab. Pakita nato karon ang timaan sa tong panag-inig suunay. Kanagdait Shalom, na kaninyo. Peace, be with you. kadait, kalinaw. Cordero sa Diyos, panangaanga sa sala sa kalimutan. Kaloy kami, matahi kami sa kalinaw. Ania ang kordero sa Dios. Ania siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan katong gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, di ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy, hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, ug dad-a kami ngana sa kinabuhing walay katapusan nga among gisaulog niining Eukaristiya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ana usab. Manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa dad ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.